Hello mga ka-listeners, mayong gabi ang oras alas 9:43 mga ka-listeners. Unya upload ta karon sa part 9 sa Nanay Rusa. Unya gamay man ning comment no, na ning basa og urot mga ka-listeners. Ang una si Lodi Mias, tulo ka heart ang comment. Salamat kay Lodi Mias no sa kanunay pagpaminaw. Unya si Lingel Habman, ay kasakit ani nga drama. Thank you kayo sir with upat ka heart. Salamat po kay Lingel Habman sa imong makanunayong pagpaminaw. Niya si Juan, thanks kayo dong Jan, always listening from Taiwan with duha ka heart. Salamat kayo Juan diya sa Taiwan. Mabuang ko ginatawa ni drama at the same time tulo sa duha, with emoji sa ding nagkatawa no o nagluha-luha no. Salamat sa Juan no, bitaw makalingaw ni drama pero makakuan sa no, makaguol na ang pagpanaog-daog, pagpaantos no, nya nasay makalingaw nga part no. Salamat kay Juan sa imong pagsunod aning Nanay Rosa no. Og si Sara Tijano, thank you with daghan kayong heart no, di na ko maihap kay makalibat sa mata ang pag-ihap pero daghan ang iyang comment no. Salamat kayo mga heart. Sara Tijano, salamat sa imong pagpaminaw aning Nanay Rosa. Si Jacob Gamurot, kung siya title sa kanta Loads Nice kayo, kanina na Rosa, murag ko ano ito, You Are Always There. Kung ako masayo, murag mo title aning kanta, You Are Always There. Sinsya kay more or less itong tingog. Mga ka-listeners no. Basta kay murag mauna title, You Are Always There, yung siguro, huwag ko masayo no, sabayan ako balik. Nya morom dito i-comment no. So di nga tantong taas ato ang intro vlog kay ubora ang comment no. O kita maglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 9 sa Nanay Rusa. When I talk to you, I know you listen. O karon mga kasama niya ang sumpay natong sugilanon Nanay Rusa. In your presence I will feel your comfort. That's why I know that I can come to you. Kantahan ko nimo pag-usab sa maong kanta nga dili ka na maghilak, okay? Remember, I told you na wa ta magkinahanglan og anak. Because I will play that role in your life, Jen. Dili lang ko nimo ba na nga imo silbihan kung dili imo sa kong anak aron imong panggaon. So, forget that goddamn child of yours. Paulo. I'm closing my eyes now, Mommy. So, sing me back that song again. From the top. From the top. Diyos ko. Kadili masabot sa iyang batasan. Mommy, I'm waiting. Okay. The Milky Way upon the heavens. Oh, my sleeping child, the world's so wild, but you build your own. Lia, Wow! Lia, day. Oh, kung sa'yo mong gisigyan o tanaw diha. Ito na ta. Awa ko ya, nindot ka ayon no. Kanang balon? Oo, nindot no. Nindot pod. Ganong ganahan mang kag balon? Kay makalupad man siya og layo kaayo. Langgam untang imong ganahan o dili balon kay makalupad makaha og layo. Mao man kana imong ganahan. Dili man na duwaan ang langgam. Pwede man nimo himuon na siya pet. Isuod man na nimo tangkal. Ay, luoy man imong prisuhon. Di na siya kalupad. Murag kita. Gipriso,
di na makagawas-gawas. Oh, nay, ikaw good, nilom na. Kuya, makaabot ng balon sa langit? Ambot lang. Siguro, nga naman. Oh, basin. Basin? Ay, ambot lagi, Oh, basin. Wa masako kay bawa asa kutub na siya. Basin makaabot kuya no? Kuya Mark, inig birthday na ako. Paliti ko og balon ha. Unsa man na? Saan man na nimong balon sab? Sayang rang kwarta Di mo na makaon. Nya mo buto pa jud na. Lain na lang. Kanang makaon lang kanang duaan. Gusto man ko balon. Duaan ray mo. Dili. Ang balon? Unsa man na nimo? Balon dili mo duaan. Unsa tatanaw na? Dili na ko doon. Magsuwat ko ni Papa God. Unya akong ihigot sa balon. Aron kun makaabot ng akong balon sa langit, mabasa ni Papa God ang akong suwat. Nya, unsa man si misuwat? Ingnon ako si Papa God. Dear Papa God, I wish damguhon ko kada gabi sa akong mama kay dugay naming wa magkita. Unya, nagkanipis na ang iyang naong sa akong memory. Dili ko gustong malimot sa akong mama, Papa God. Maong gusto ko nga damguhon niya kada gabi. Aron makaremember ko sa akong mama. Bisan dili na unya may magkita. Love, Leia. Tabangan na lang ti kag hinomdom niya. Tinuod kuya, kay namdom de kasanaong sa akong mama. Basta, guwapa. Kay namdom ka? Puti. Nya, sexy. Kay namdom laki ka. Nya, taas og buhok. Nakakita laki ka sa akong mama. Wa, Bad ay, kailalagi ka. oy. Unyang anong kay bauman kapi? Ako pa. Hilig ko bana-bana. Gibana-bana naman akong naong. Kuan, ako man nangagi, tandi-tandi si mong naong. Ako ang gibana-bana yung dako ni mo. Sigurado man dyan ko nga liwat kasi yung mama. Ni gwapa, puti. Unya, inigdako ni mo, siksi sad niya ka. Niya taas si mong buhok. Daghan niya makagusto ni mong lalaki. Makagusto sad unya ka nako, kuya? Bangag silong. Sapat yan, binasto sa patakal na kagtabida. Kanang makagusto man ko ni mo, nga mo na magkanako ikikson, bangagan ni mo Unsa day nangang makagusto? Kanang ganahan ba? Di ka ganahan ako. Ganahan man. Pero, batusoy. Dilagi ko, makagusto ni mo kay mo raman ti kaiksoon. Time pa sa naglipok yung ko. Ingon ka kanang makagusto kay ganahan. Unya, ganahan magkakanako. Pastilan, Ay. Pero dili ka makagusto. Unsa din ang pagka-istorya? Unsaon din na? Tanak, bangagas sa ilong ni mo. Agay, Nagawad kuya. ng sakit na nato ka na. Welcome home, mga anak. Mama! Kumusta ginyong honeymoon, ha? May apo na ba kong paabuton? Don't tell me nga wa ninyo pahimusli ang higayon nga makahimo og junior sa maong cruise ship, iho. We had the best time, Ma. And so, I don't want kids. Paulo, Dili ba, Jen? Ako lang ang imong silbihan o mahalon? but iho, ang anak ang makapatibuok sa usa ka pamilya. Kuwang ang inyong pagpuyo kung way bata nga. Oh, don't tell me about that stupid idea of yours. Paulo, Din bang libruhan nimo babasa ka ng mong ideya, Mama? Nga ang anak ang makapatibuok sa pamilya. Kay pasuno ko ang tanang kopya sa maong libro. Paulo,
Maybe not, pero... Pero, unsa, dili ba? Selfishness kon mo ingon ka nga ang anak ang makapakumpleto sa usa ka pamilya, mama. Not thinking, may mga magtiayon. Nga wa sila'y anak, kay dili makahimo ang usa. Paulo? Hi. Oh. Paulo? Hey. Unsay na itabo nimo? Ngano po kaayo ang imong naong? Paulo? What happened? I told you ayaw kong himuang bugo kay dili ko gusto anak. Ako sa... Iinom mo ba ang pills ka kung hatag mo? Kukuhan! You're stumbling, Jill! Tupag ako! Walay! Please! Gusto na, Paulo! Gahi ka ko! You're stupid to think that I am stupid! But I am not stupid enough! Sama sa imong gihuna-huna that I am stupid! Cause I'm not! I'm not stupid, Jill! I'm not stupid! You think you could outsmart me? You think so? Then die! Die, Jenny! Die! Huwag magkaluwas ni mo! Not unless I'll save you! Yeah! I will save you! Because you are my wife! And I love you, Jen! Jenny! Jen! Baby, pagmata! Jenny! Wala siya umuwi. No! Nalumos siya! No! Dili mahimo malumos ka! I save you! You cannot die! Jenny! Don't die on me! Jenny! Ma! Help! Ma! Prepare everything sa dili pa manaog sila si Sir ni mo ug ma'am. Oh, si Paulo. Jenny! Paulo, what happened? Mama! My God! Unsay nahitabo mo ni Jenny? Nalumos siya! Unsa? Mama! What will I do? Dili mahimo mamatay si Jenny. Mahal ko kayo si Jenny, ma. Mamatay sab ko kung mawa siya na ako. Don't know what to do. Calm down, Paulo. Look at me. No. Look at me. No. Did you do the CPR already? No. I'm shaking. I don't know what to do when it comes to Jenny. Help me, ma. Mama. First aid una nato siya. Unya pagtawag og ambulansya samtang i-CPR ko siya, okay? Okay. Aga ko cellphone. Yan sa labisita. Damn it! Calm down, Paulo. Calm down. I'm trying. Spaghetti! Ay! Sa mukha mga tawhanaw eh. Kung kita og mayong isnatsan ang tudong orasa. Apo naman lang. Impas kong busing ani. Buksa iyang bagong uyab-uyab. Titar ba kayo? Pilingon kayo. Mas naong pagkwarta kay ni busing.
Kinalaman yung kamot ko. Hala, si Lia ay spekitik na dako. Nakatuhog sa daplin. Nagsandig niya sa bungbong. Sa usa ka building na nagsandig. Building number 045. Naman siya sandig. Unya, ang iyang lata, nara siyang tungod. Dolo na ko, be. Spikitik, kaluoy. Nagnangataon nga nakatug. Dingiyaw na akong palibot kung wa ba si Mark? Wa, karon ka. Wow na ko imong kita. Stop na, mulapang na ko. Iyan ako siyang tungod. Yoyo ba ta? Papit naman mapuno ang iyang lata. Tagan yung mahugay niya. Lah, nanasay ni hugay. Ha? Nalagput pa yung sinsiyo. Tawanan. Ha? May hinay kong tapad niya. Nakitapad na ko niya. Nga, tapad na kong lingkod. Akit ka pantay ay. Ganggang nga siya. Huwag kalibutan nga. Paingon na ako kuhaon ng iyang lata sa sinsiyo. Wala yung nakapantay. Ibalhin ko ng lata diri sa akong tungod. Sprikitik. Aron, mura na siya yung kauban mi ba? Tapad-tapad ko na atik-atik ba? Aw, kauban bitaw, pero wala, mamiglata. Ni karon kay ni ana manin ako. Busa ako na ni. Og ikaw Lia. Ikaw na bahalang diskarte na sa bugi mo. Basta kaya ko, luwas na ko. Sprikitik. Mubanog na ko. Sibat na ko. Samtang nadog pa siya. Sprikitik. Nakapalayo na ko. Tinawag doon na sila na ako nga ako'y naghilabot sa kwarto ni Lia. Ay, kuya. Kita tuho na. Na may blocking na ko. Buhang ka, kinsay. Pamunita na mga sinsiyo, gibalik na ni Lia. Sprikitik. Unsa? Ako man takalang gada. Nebaw ko, kang Lia na. Paano mo nasabi? Advance kasi ako mag-isip banog. Bosa, sige na. Pamunita na mga sinsiyo, gibalik sa sud, sa pagsud sa lata, ron na. Mabalik na ni Lia. Di ko. Di juga? Ako man May ako ni sa akong kamot. Mong ako ni. Buwang ka? Kita kanin tubo nga akong gikuptan, banog. Ha? Sprikitik. Gadi na giblakingan rataka nga nagdagan gikan sa pwesto ni Delia. Pero karon, kung dili pa na nimo pamuniton ang tanang mga sinsiyo nga nangatagak, pagkadagma nimo, bunalan ko ng imong tuhod dinindaan ako tubo. Unsa? Gusto ka po? Ay, sprikitik ang dako ha. Sa mukha ni mo sige na lang ay. Makiyatan na nili ang balik ko. Ako magyutan ni. Makitik-kitik ka ganyang mabunalan ti ka ni. Sprikitik ay. Badi ha. Ikaw rin banog nga magkamang buanga ka. Waka makabantay no. Nagbantay ka na ko pero ako nagbantay sa kunimo. Badi ay. Marujud kay kada. Di ko maro. Mabinantayon lang kay may daghang kawatan sa palibot nga parehas nimo. Paulo, calm down. Okay na si Jenny. She's just resting. Kung may dautan pang nahitabo ni Jenny, ma, I don't know what to do. I love her so much. Mahimo na ba ko ni mugsultihan kung anong nalumos si Jenny kaganina dito sa inyong banyo? I don't know. Paulo, I don't know. ayaw kong ingna nga naglumos si Jenny siyang kaugalingon. I don't know. Maybe not. Maybe may laing milumos niya. I don't know. Way laing tao dito, Paulo, gawas ninyong duha. So you think ako ang milumos sa akong asawa? You can tell me everything.
Pagkasalit ka na ako, anak. Unsa ba gyud nahitabo, ha? I told you, I don't know. I don't know what happened. I just find myself helping Jenny gikan sa batab. Unsa? Dito ko sayang tupad ba? Nakita na ko nalumos na siya. Nalumos na siya! Nasuko ka ba? Gikan kapag nasuko o naglalis mo gikan? Shit. Yes. Yes. Paulo, anak. Nagtuman ka ba gihapon sa imong tambal? What? You're having trouble managing your anger again, Paulo. Kinahanglan makikita kapag usab sa imong doktor. Let's talk to your psychiatrist. I think you need to see him again. No. No. I'm not sick. I'm okay. You see? Dili ko mamahimong elected mayor ning mao syudad ma kung nabuang pa ko. I'm not seeing that doctor again. Anak, wa magpasabot ka makikita kag usa ka psychiatrist nga nabuang ka na. You No! just... Oh, Ngano bang mo insister ka mang yun nga magpakita ko pag-usab og doktor? Ngano ma? Unsa man gadyay ang akong sakit? May sakit magiday ko sa panghuna-huna? Is that what you think? Paulo, no. No! It's what you think. You think I'm crazy. I'm crazy. Am I? Shh, shh. Am I? Makabata si Jenny. She needs to rest. I don't care. Shit! You think I'm crazy? You think I'm crazy? It's what you think. Shit, shit, shit. Tinuo ko. Shit. Nagpaso-paso siya samtang nagsiki og tabi. Unsay agay ko buhaton aron makumbinser ko siya nga makikita pag-usab sa iyan, doktor. Paulo, Paulo, anak, saan mo ka ng tinidor? Nganong imo ka nagkikuptan? You think I'm crazy? You think I'm crazy? Paulo, anak, ibutang pagbalik ka ng tinidor. I hate it when people think that I am crazy. Paulo, no. No. Hi, Doc. Hi. Hello, Mr. Mayor. Kumusta na ang resulta sa mga lab test sa akong asawa? Yes. Luckily, waray tubig nga nakasuod sa iyang baga. Ug ang uban pang mga lab test nga akong gipakuha alang sa imong misis. They're all okay. Oh, thank God. And the good news is, Unsa ka na, doktor? you are going to be a father soon, Mr. Mayor. Unsa? Kinuo ko. Congratulations, Mr. Mayor. Ugma, mahimo na nimong i-check out gikan din sa ospital ang imong asawa. Mao ba? So, dili na lang ko magdugay. I still have to do my rounds. If anything comes up, don't hesitate to call me. Thank you, Doc. Anak. Mabto siya. Nakamat ko na siya, Paulo. Jenny, anak. Jenny. Ayaw, please. Ayaw ko gusa. Shh, Jenny. Huwag mo hilapot ni mo din, Ayaw nagkahatlog. No, you should. Paulo. But I'm glad nga nakamata ka na. Let's just settle things out. Human ka makagawas gikan dinis sa ospital. Paulo. Si Mama na una ang mubantay ni mo din eh. Jenny, gusto nas imo paghilak. Gilumsan ko niya. Gilumsan ko ni Paulo, ma. Jenny, Naadlok na kayo ko niya. Tingalig sa sunod. O sa niyang buhaton ako.
Jenny. Kan makahimo kog sangat to niya, ma. Tabangi ko, ma. Kinahanglan kang magbalik hon, anak. Dili ta kapasagdan. Matag-adlaw duawon ko kamo sa inyong panimay. I will be there for you. Ilabi pa karon nga nagsabak ka sa akong apo. Unsa? Mabdos ko. Mabdos siya. Mabdos si Jenny. I'm so happy nga nakamata na siya. But, I need to distance myself. Kaya tinghalik, unsa pa'y ako mabuhat niya ni kasayuran nga nagsabak na siya. No, I'm happy. I want a big family. I'm so happy. Himuon kong akong junior ang akong anak. I will give him everything. I will pamper him with all my love. Paulo, don't be stupid. Huwag ka magkinalan o anak. Ha? Wa! Kung may anak na unya mo, ang tanang atensyon ni Jenny adto na unya sa inyong anak. Wa na unya siya higayon alang nimo kay mabisi naman siya sa pag-atiman sa iyong anak. Ikaduha, ikaw dili na priority. Dili na ikaw prioridad. Ikaduha ka na lang. No. Yes. No. We could be happy. Oh no, boy. You can't. Believe me. Dili ka na magbalipayon kung may anak na unya ka mo. Your son is going to be your competitor. I like competition. Of course, you don't want. Istorya mo lang ka na. Apan ang tinuod, mas gusto ka nga anha kanimo ang tanang atensyon sa imong asawa. Si Jenny lang ang makahatag nimo og kompleto nga kalipay. Malipayon ka imong duha sa inyong honeymoon. Dili ba? Yes. Yes. O ka na tungod kay kamurang duha. Wa mo'y laing giuna-una, kung dili kamurang duha. How do you think you would feel, Paulo, kung may anak na unya mo nga kanunay ng atumangon sa imong asawa? Kanunay ng atimanon, mas panggaon, ug mas mahalon. I'm gonna be mad. Exactly! Mausap ka na nga kung gihuna-huna. You're gonna be mad! So, mad boy! Yes, yes, yes. Wa ko magkinahanglan og kakompetensya sa atensyon ni Jenny. Gusto ko ako lang. Ako ang tanan niyang pagmahal, pagpangga, ako lang. What a boy. So, unsa may kinahanglan nimong buhaton? Ipakuha ko ang iyang gisabak. Nanay! Kahumot og sunshine. Maligo ta ha. Unya, human manihapon ta. Aron dili mangilkil inig katog. Unya, aron mas dali ka makatog kun makaligo ka kay presko naman ang imong pamati. Dapat gihapon ta, nanay, ha? Kay nga naman. Kay pikpik man ka na ko. Unya, tanday ko nimo. Di ay. Himuon day ko nimong tig, ha? Ay! Ayun, nanay! Gilok, nanay! Hilang ko naman dihay namin sa baka ninyo. Ay, gagkiat man dagway ninyo. Pasok, nanay! Ayaw kahadlok. Ay, kahadlok anang ungo. Ahos ray katapat, ana. Saman mo, kantawa mo mong katanaw na ako. Ako inyong gikatawan? Inyo kong gilibak?
asawa mi, wa kay labot, uy, kay tag sa taglubot. Oh, so ako lagi inyong gikatawan. Bantay na muna kong duha, ha? Okay nga naman. O sabay mong buhato na mo, ha? Sweet? Ipakuot ta ka, Rosa. Oy, dugay na kayo kong gikuot ni Lucio, sweet. Ako'y unang gikuot-kuot, ana, uy. Wahil jud ka. Tanawar kong tudo, ana. Nahilis ng katunga ang nagkinuot na ako. Usa? Lia, anak. Nanay. Lakaw na, bi. Lakaw na, ito ni Kuya Mark ni mo. Oh, nanay. Oh, og nga nung gipabiya to ni mong bataa, kay may isugo pa man ko ato? May kamot ka, uwa. Klaro anang naa? Where's ikay buhat sa imong isugo sa bata ka may kamot ka maka? May tatugpungkol ka, kay okay na. Tiguang! Batignaw. Oh, kinsay batignaw? Kisabay akong katubang. Leche, ako! Hindi ikaw! Shit! Ikaw rin nagkaakog nga na kong batignaw, ha? Animal ka, ha? Mamira ka, buho ka! Ha, batignaw? Litsi ka, mamira na ka, ha? Nagtuok ka, makigbogno ko ni mo! Ay, dili, Joy! Makigsumbagay ko ni mo! Ano na? Kuto-kuto, imong giso ko mag... Da! Luspad lagi ka! Unsa na? Ha? Unsa na? Sho! Sa ilong. Ati mananag imong babay! Kay naigo na sa kong uppercut! Sho, tabang. 1, 2, 3, 4, 5. Gusto ba yung mag-iihap? Star. Kita kang star sa pasok magnilusa sa kukoto-koto. Sakit kayo. Oh, Okay. di ba matod ko ayaw pagdugol? Di ba magdugol magamundo? Siya may nidool na akong nangagad na kong sukmagay. Ay, syempre, wa ko masukulog sukmagay kay girl ba ako. Bugno na ko kutob. Pero iya kong gisukmag sa kuto-kuto siya. 1, 2, 3, 4. Gusto na. Oh, na, 6 ay. Ay, napag-ihap. Lakaw na. Suod na sa tong lawak kay may buhaton pa ko. Dili ko ni mo alsahoin. Bangag, sa ilong lakaw na lang kay may buhaton pa ko. Wa pa ko mahuman sa girimits mga bata. Di ko makalakaw. Kay? Sakit akong tiyan. 1, 2, 3. Sakit yung kaayo. Hey! Sa sunod, ayaw na lagi paapupang rusa. Ha? Huwag kayo mahimo batok niya. Kaya mas taas yan mo. 5'6" mo kita sa una na. Samtang ikaw, 5 ka lang. 5 ka lang. Abot na kong 5 feet. 4'5". Umubo ka kayo. Mau nang dali rin kayo kang napigo ni rusa. Basta, sige na. Lakaw na. Suod na sa tong lawak. Oh, sakit lagi kay nga akong tiyan. Ipahuway na dito, or muwa na. Lahi yun ang kasakit. Pila na ka-adlaw ra ba nga na-delete ko. Nagtunda ko nga mabdus ko. Apoy, bangag sa ilong. Unsa? Dili kay nagduda lang ha. Nagkasiguro ko mabdus ko. Sakit kaya nga akong tiyan. Parang lagi kagilamian. Sakit, uy! Usa ba di? Ay, ako mau na tana mga tutang ospital. Ayaw na. Di na kinahanglan. Gusto ko nga kung galing makuha maning akong gisabak, makonsensya siya. Agay. Gisakitan pero murag gilamian. Mabdos siya. Leche! Sakit sa akong kuto-kuto. Ako kang pantay ato da. Ang masuna ni babaeng animal. Pero oras nga mapatuo ko na solusyon nga mabdus ko og nakuhaan ko. Yan ang higayon na. Makuptan ko na sa saliog. Pagkahimo na ko sa pagmando niya ni Lucio nga pasakitan ko si Rosa. Ha? Pagka-timing. May apat ang akong dugo kanina. O gwa pa masayod si Lucio ini. Musa karong taod-taod. Musinggit kong pakitabang nga nakuhaan ko.
Rosa. Ug makabawas na ko nimo. Tong gamay rag na hatag karon. Panood na mo dito sa inyong barracks, ha? O pangatog na mo. Pangatog mong magkutuy ang inyong tiyan. Ha? Yan mo. Spikitik biyani. Biskot. Kutumar na ba na ako? Kung ba lang ko masakpingan niya ni Mark nga gikuha ang kwarta ni Lia, dili unta ko maapil nun sa way kaunda. Kalagot to eh. Ngisi mga dia. Spikitik ang dako. Sweet. Oy, Saan yung tabo, ha? Shoot, tanawa. Tanawa. Panghag sa ilong dugo. May dugo sa imong kamot. Saan yung tabo? Pagpangihina ko, Ron, na inikawas ka na kong tibugon sa dugo. Ang ato na ng anak siyo. Awan akuhaan ko. Panghag sa ilong. Animal! Oops! Tatmo, di ka susunod. Ayaw na din na ginahanglan. Gasto na na. Nabuwa na ang tanan mo sa di na kinahanglan nga mo ato patag ospital aron maraspahan. Ang atong baby. Haluoy sa atong baby, Sho. Kung wa palang unta ko sumbaga ni Rosa sa kutiyan, dili unta makuha nga to baby, so dili unta. Subahis ya! So! Asan na ko? Ipanimaw sa nga to baby! Perfect! Nito si Lucio na kuhaan ko. Bogo. Pag best actress, naging akong acting. Grabe na gid, grabe na this. Nga naman pa mo ko ma-discover nga artista sa Manila, uy. Nagkasiguro ko nga mapuhalan gid ako sa Julian Santos, ini. Ay, karon mulili ko dito hinay. Gusto ko makasaksi sa buhato ni Lucio kag Rosa. Oh, inaghuman mo makakaon ha, manghugas mo ha. O pagkahuman, manghimasa. Oh, nanay. Very good. Gawas ka mong tanan. Lucio, wa pa mahuman ang tanan sa pagkaon. Pawin labot. Gawas mo. Pagdali. Oo. Paghinay lang ka mo. Dito na ka mo sa gawas panghunawa o paghimasa. Sa dili pa mo higda. Ha? Hat? Unsa ba? Lucio, nagibira man mo ang akong buhok. Unsay gibuhat mo ni Sweet kaganiya? Iya kong giunhan sa pagbugno. Hinungdan nga gisumbag na ko siya. Og tungod ka na. Nakuha ang iyang gisabak. Lucio, wa ko masayod nga. Huwag ka masayod! Hinay pa to. Hap! Pahis ka! Gikulata ni Lucio si Rosa ang maayo. Manay angay ni mo. Karon nakabawas ako ni mo, Rosa. Pero, di pa na mao. Mas gusto ko nga mawa ka na sa hingpis among kinabuhi ni Lucio, Rosa. Ay! Ang bisit, animal ako, yawan ko! Sabi problema ni mo kanurhanga mo, kalit ka malagtunga sa kuluyo. No, sige ka mag-ising nagtanaw ni Rosa nga gikulatan ni Boss Lucio. Hala, bugua. Di klaro nga nalipay ko? Nalipay kang gikulatan ni Bossing si Rosa? Natural kay dili mineral. Natural di mineral. Sa dista sa gano? Ha, manay angay niya. Bunugo na siyang maayo. Luna, bunugon. Ay, kaya ni mo, no? Siyempre, kay napatuo ko si Lucio nga nakuhaan ko. Unsa to? Ipatuon ni mo si Bossing nga nakuhaan ka? Oy! Ha? Nisulti ko, ana? Oy, kalimtit akong gisulti. Wa ko nisulti, ana. Klaro sa kong pandungog ni mong gisulti, Sweet, Matod ni mo nga napatuon ni mo si Bossing nga nakuhaan kang sa ato pa.
Dili di tinuod na kuhaan ka. Ha? Dili mahimong ipadayon ni Busing ang iyang pagpasakit ni Rosa. Dili mahimo! Oh, hoy, asa ka? Shit! Musumbong to si Kanor ni Lucio! Dili mahimo. Kanor! Kanor! Asa na ni... Kanor! Kanor! Pagpuyo sa ba! Kapuya og sunod, oy! Kung sa kupog lang ko mo, pasiluan yung kuswit. Pero, mas suod mi ni Rosa. Bisan, ani? Bisan. Onsa na, ha? Musumbong gihapon ka? Bisan. Musumbong pa bagyapon ka? Katura, dito igonsol. Kinsa nag-ingon na kadtura? Dili, no? Ako pa? Sobra pa unya sa hawak ang akong iganti nimo kung magpakahilom ka. Sumbong ko. Ay, pero unya na kung mahuman ang akong dugo. Uy, nusam na. 5 kadlaw ang akong dugo, 5. Gaya, god. Ingon na mo, gida 5 man na kadlaw. Ito lang advance, be. Advance lang, be. Advance. Kita ka, bunog ba kayo si Rosa? Okay. Sige. Pero dili din ha. Og labaw ng dili karon. Unya ng gabi pangita ko gigayon Kanor. Sumbong ko. Aha. Basta ha? O, lagi. Pasakitan mo pa si Susi. Dili kiniray matagyan taman mo. Di ka na ko, Rosa. Bangag kas ilong. Sige. Nay! Nanay! Hinanay! Dugo imong baba og ilong. Bunugin ka, Nay. Hinanay ko! Hinanay na silang duha. Ako'y manimaos para ni mo, Nay. Dili mahimo. Magmata ka pa. Ayaw ibutan si mga una-una ang pagbaos. Dili ko gusto mahisama kanina, Mark. Ila kang kipasakit sa Nay. Pasigdig ako'y mudawat sa tanang pagpasakit nila, anak. Nanay! Hilom na kamanduha. Makaya ra din, nanay. Nanay! Yan, Lucio. Mupiyong ko dali-dali. Sweet? Ay. Nakatugin taon siya. Kanugon sa among anak. Pag-ag sa ilong. May anak na untaming duha. Kaanugon. Oh, may agumod. Kinahan yung maminaw sa mga agumod ni siya. Sweet? Sakit. Sigurado kang di na ta kinahanglan mo adto hospital? Ayaw na. Gaksa na lang ko. Gusto ko makapahuway. Gaksa ko aron ma-relax ko. Adi ay. Ay. Nagkakis akong atik. Katog na, Day. Yan ang pagsimpi lang. Luoy man ko, nanay. Igon masab ko. Pero kinalan nga, matugan na kayo mo sa'yo para pataog magbangon. Doon gabi na rabaw. Dili ka na matubo kung dili ka pa matugdi. Dili na ko matubo. Oh, di no. Basta do kay matug ang bata, di naman makatubo. Ikaw laki, bata pa man sad ka, dugay lagi ka matug. Di na sad ka tubo. Mas dako naman ko nimo. Sige na, piyong na. Kinsa man pikpik na ako. Oh, ako? Oh, sige na, piyong na. Pero, dili na kumukanta kay makamata niya si nanay.
Iyong na kay duka ka ng kaayo oh. Tanawan o? Pag ganito magkadimaon, nalira ka dyan tug. Guyan yung bata, oy. La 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 la. La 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 la. Duka na ligid kayo siya, oh. La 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 la. Oh, si nanay. May kurog si nanay Rosa. Nay? Tugnaw. Nay? Lo, kayo na, di mo, nay. Tugnaw kayo. Gilantan ka, nay. Kadit ha, magawas ko. Magbasa kong panapton, aron ibutan si mo agtang. Nya, mapahiran ti ka. Mga isa kong tambal ni Kuya Kanor. Kadit lang, nay, ha. Yan ako tungod sa kwarto ni Kuya Kanor. Bahalag masuko siya. Abiyan akong glahos ng iyang kwarto. Ay! Oh, ano? Ate Sweet? Ni Aka? Litsi, hipusan na ha. Kay napita si Pirkasaki. Hoy, huwag kayo nakita ha. Naa. Isumbong tamo ni Busing. Sir, Kanor, lihok na yun, Kanor. Dali. Buhay ko, Noy. Buhay ko. Dali. Oh, buhay ko. Ay, nalako ng pultahan. Buhay ko na ninyo. Pagawas ako. Kupti na ko yung bata, Kanor, ha? Ay, sige. Santa kuha ko ng bata, ha? Kinaglagot ko na niya. Laban ka ng Rosa. Ay, pagpuyo. Agay, isumbong naman ni Busing sa ko nakita. Di ba matod ko nga wa kay nakita? Naalagi. Pwes karon wa na. Kay lugitan takas imong mata. Unsa? Ayaw. Ayaw. Kuptig ba ayo Kanor? Buhay ko. Ayaw tuguti nga makabuhi ng mata Kanor, ha? Magkuha kong kutsilyo. Magkuha kong kutsilyo sa kusina ug ilugit ko sa mata ng bata. Unsa? Tugnaw. Tugnaw kayo. Mark, habol anak, be. O ba siya mapalik? Matod niya ka magkuha na siya. Basang panapton og tambal. Pero ano na dugay mas siya. Mubarag ko. Malipong ko kung mabangon. Buhay ko ni Kanor. Kinahanglan pa na akong paimunog tambal si nanay. Gilantan siya maayo tungod sa iyang mga buno. Bidasan ni mo. Ay, kalit-kalit mo kagsudoy. Kanagdali man ko. Buhayin ako, Noy. Buhayin ako. Salo ako, Mark. Pero, di na ka mahimong buhian. Di may mong masayod si Busing Lucia sa among gibuhat ni Sweet. Ay, imong nakita. Noy, masagdan ko nimo nga lugitan sa mata. Lugitan. Maayo kay wag yun mo palighutan ng bata. Wag yun. Oh, nagbitbit ka kutsilyo. Oh! Para ilugit takos imong mga mata. Oh, bisan lugitan pa ko nimo sa mata. Makasumbong ka nagyapon ko ni Busing. Sultihan ako siya sa tanan. Kana kun humanta ka lugitis imong mga mata, mabuhi ka pang bata ka. Unsa? Humanta ka lugitis imong mga mata. Gilitan ko ng imong liog aron hingpit ka ng dili makatug-an ni Lucio. Sweet. May buong si Busing kung kalit lang mawa ni bata. Ako mabutang sa langanin kung uwa ni siya. Ingnon ni mong nagaikyas. Ako niya silutan kung mahitabo na. Aletche, bugo ka, pangitag paagi. Lahi nga paagi na lang, Sweet. Animal. Ako pa imong problemahon? Sige. Dili ko ni patyo ni bata aron. Apan sa oras nga mo sumbong kini siya ni Lucio, dili siyang akong pasakitan. Kung dili, si Rosa o katong bata nga si Leia. Unsa? Nahibaw ko kung unsa mo kapinangga katong bata. Ingon man katong imong nanay-nanay. Busa sa higayon nga mo sumbong ka nga to ni Lucio.
paniguruon ako nimo nga dili gyud unya nimo makita katong duha. Oo. Nahibaw ka na sa mahimo nako, Mark. Busa. Behave. Oo. Sige na. Buhay na siya. Oh, totoo mo ka? Suko ka? Ha? Sipat makagot? Mulakaw na ka? Mulakaw na ka o musaksi pa kas among buhaton? Mga bastos. Bagsika ginit mo, sweet eh. Munay ganahan ako ni mo. Nakabiya naman si Mark. Gina. Ipadayo na yung magibuhan ako kanina. Gina ba? Ay, gilaay na ko. Sa sunod na lang eh. Nawa na ko smooth. Sa, o nga ako. Wa pa man ay mapaong. Eh di man kamot ka di arumahuman ka. Oh. Kay ako di na ko. Sa sunod na lang. He, kapoy. Bida kining bayana, uy. Kanunay na lang kong mabitin na niya. Huh! Nerusa? Nerusa? Nagtugno kayo. Imna sa ni tambal nay. Dali, tabangan ti ka nga makabangon o gamay. Sakit sa kong kalawasan. Imna sa ninay oh. Amay. Salamat. Pahiran ti ka. O, basa nga palapto nay ha. Ingon man kasaon na nga makatabang ni pagpaubos ka init sa lawas. Salamat, Nak. Ay, ayaw magilag. Asa ka ba? Di ba kumamatay? Panit ra ni kutob. nay. Salamat din iyong mga anak. Walay kalibutan si Lucio nga ni kawas ko gikandinis among lawak. Muhinay ko sa pagtupad niya balik. Oh, kanindot pamation nga nagkapahos ko. O ang reaction sa now ni Mark kaganina. Nisika og maayo ang iyang mata. Lakip si Kanor na hadlok sa buot kong buhaton. Mga buang. Nagtuon silang tinud-on ako ang akong giingon nga lugitan sa mata o gilitan sa iyang liog si Mark. ay, makamata din niya akong my loves. Pagaksa ko ni mo lang gabi. Kulami ni mo kaksun, uy. Busok kay kaglawas. Unya gahi kayo. Gahi kay muscles. Maong ako ka lang. Buhaton ko ang tanan nga mawa sa hingpit ka na si Rosa. Kay nasayod ko. May pagpati ka pa nga nahibilin alang niya. Kay kunwa pa, sayon lang unta ni mo ang ilikidar siya. Pero igo mo lang siya gibunog. Nawili ka gihapon sa buwisit na si Rosa. Hangtod ka ron. Wa pa mo balik si Paulo din sa akong nahimot nga ngalawak ni ining ospital. Diyos ko. Mas gusto nila sad ko nga di na siya makita pa. Nahadlok. Kung nakahimo siya sa paglumos na ako kanina dihang nasayot siya. Ngawa ko tumara ang piras. Sa pagkahapon karon nasayod na siya nga nagsabak ko. Dili mahimong may dautan siya buhaton sa among anak. Nga niya sa ako sa bakan. Protektahan ko kining bata kutob sa ako mahimo. Si Mama.
Nakatuog siya diha sa sofa ning akong lawak. Mubangon ko. Kinahanglan magkabiya ko gikan din eh. Dili may mong maaptan pa ko ni Paulo din eh. Bahala na. Wa ko masayod kung asa ko paingon. Wa ko bisang usa ka sentimo. Wa ko masayod kung nasa'y mahitabo na ako. Apan man yung pahad ko. May nung danon alang ka na ako ang kaluwasan ng akong kisabak. Mukawas na ko gay ka ning lawak. Nakailis ako. Wala makabantay nga usa ko sa mga pasyente din eh. Magdali ko. Samtang nahinanok pa si Mama. Kinamagkagawas ko din eh. Asa ka pa yun? Paulo. Bubiya ka. Ha? Sud. Paulo. Get inside. Dali, alsahon ti ka balik sa imong higdaanan. There you go. Biyak ka na sa imong higdaanan. Paulo. I don't wanna see you cry. Nag-ilis ka. Where are you going? Pau. Kung wa pa ko dito sa gawa sa pultahan ng imong lawak sa ospital, I'm sure mabiya ka na. Paulo. Kaganina pa ko dito, nagparong. I'm thinking. Think. I was sorting things out. Kaganina pa kong naghuna-huna og mayo. And I could not think of anything else but you, my wife. And now, you are leaving me? Paulo, Bisan unsa nga mugawas gikan sa imong baba could be used against you. So, shut up. You are shaking. Are you afraid of me? Paulo. You are. I'm sorry. You are. I'm sorry. You are. I'm sorry. Pero gusto ko magapatunta og anak. I know. Inungdan nga wa anak ko tumara ang pills. I'm so sorry. I know. Oh, Lord. I know. Gusto kag bata. And I promised you that. Dili ba? But then again, dili ba nga miingon man ko nga nausab na ang akong una-una mahitungod sa makabaton tag-anak? Tubag. Yes. You see, kaganina pa kong naabot din sa ospital. Daghan ng nurses ang misod o gawas din eh. Then, ako sila gipasidanan nga dili magsaba nga ni ako din eh. And they followed me. Do you know how many hours na ko nga nagbarog diha sa gawas? More or less 4 ka oras. Paulo. Because I'm having this conversation with myself. I'm figuring things out. Kung ngayon bang silutan ka? Kung ngayon ba nga ikip ta ka ng imong kisabak? I was almost there. Almost. Figured things out. I was about to say to my other side of myself to give it a shot. Let's keep the baby, and then you came out. Sorry. Well, you should. You should.
Kay giusab mo ang akong desisyon sa imong pagawas. Paulo! We are not keeping it, Jen. Paulo, anak, takini. I know. Dili ko gustong mawa siya. Nawa na kinako ang usa nako ka anak, Pao. Dili na ko makatugot nga mawa po sa kininiya sa ako sa bakan. Dili. Jadi, Paulo. Mama, katugog balik, Mama. Anak, di ka ba na balipay nga makabato na buong anak ni Jenny? Buga ka na sa inyong gugma. I said go back to sleep, Mama. Paulo. Gamay na lang. I'm about to lose my temper, Mama. Okay, but I hope you both will sort things out. I already sorted it out, Ma. And no, we're not keeping the baby. Paulo! I told you. I'm losing my temper. So stop crying. I wouldn't change a thing. Ginoo. Not even him could. Higda nagbalik. Tawagon ko ang nurse kung kinahanglan pa bang ibalik. Pagtaod ka ng imong dextrose. Paulo! Matabangi ko. Dili ko masugot nga ipakuha kining bata. Dili ko, ma. Jenny, wag ko'y mahimo. Naa, tabangi ko. Unsay akong ikatabang. Laki pag akong anak nga si Paulo, nagkinahanglan og panapang, Jenny. Husto ka. Kinalang ipakita og usa ka doktor ang imong anak. Kay murag nalisuan na siya sa mga ayong pangisip, ma. No. Wa pa maabot sa ingon ni anak nga punto. I think... Ma, ngano na ingon man niya si Paulo? Ngano? It's my fault. Kung wa ko lang unta sa biyahe ka ni Anto. Kung giantos ko na lang unta ang pagdagmal sa iyang amahan ako. Ug wa na lang unta ko musunod sa gipitik sa kong kasing-kasing. Dili unta ka na mahitabo ka, Paulo. Gisukin na nataka-anak dili. Yes. I told you. Human sa kamatayon sa kong hinikog pa dito sa laing nasod. Human sa duha ka tuig. May pauli ko uban sa anak kong babae. Ug teenager na si Paulo ni atong hikayuna. Ug dito ko makita ang kausapan sa iyang kinaiya. Hinugdan nga dihang namatay usab ang iyang amahan. Gipakita ko siya og usa ka doktor. Paulo has a split personality, Jenny. Unsa? You two talking about me? No. Wa. No, I'm just coming, Jen, anak. Good. Matod sa nurse nga, dili na kuno kinahanglan nga ibalik pa ang imong dextrose. So, higda na, Jen. Kay mutupad ko nimo. I love you, Jen. Ginoo ko. Okay. Pamangko na mo diyan, tanan. Mark, gusto mo diya. Lia. Nayayay man si nanay. Saan mo? Pabanguna na. Imatod ng busing. Palutuon ako na siya. Dili mahimo. Gilantan si Nanay Rosa sa iyang mga bunog. Makabangon pa mo ka? Malipong man siya. Ingnon ako sa busing. Sorry lang ako sa pagbangon. Tingalig, madahan na sa kulawas. Ayaw, Nay. Ayaw pugsang imong lawas. Ako na lang maglungagog sa iyo. Makamao ka. Oo. Hugasan raman to, di ba? Kaduha. Unya, kutob din hiining badlis, diri o. Diri kutob ang tubig sa babaw, diri, kani. Kay bawo ka na gidi ay. Gani. Ako po't nanay, kahipaon ako.
Di ko yun magpaalkansi ha. Day, di nilang ka ha. Bantay sa nanay Rosa ha. Kaya ako, madto ko sa kusina. Di nilang ka ha. Mike, daungan ako na nagluto yung bossing sweet. Baliki. Lagi bitaw bantay hilaw na. Ipahurot ko na niya kung hilaw na. Ipahurot kaon? Imo Ayaw, pangipunan. Sige, diya ka na. Bahala na ka diya. Tarungon gani ni. Ikalig bitaw ka. Gara-gara mong ka. Ikaw. Ikalig. Sa kumatong luwag. Oh, Pai. Wa pa na mauli ang imong nanay-nanay? Gilantan ba? Tungod nimo. Ngano na ako man? Nakuhaan man gani ko tungod niya? Ay, kumutuoy. Hoy, kung bata ka ha, mura kag daghan nagdahibaw anda. Hoy, bata ka pa lang. Wa pa kay kalibutan sa mga panghitabo. Naibaw na ko. Butan na ko. Hoy. Ngano, pila imong edad? Oh, 12. Taas kas imong edad. Mura gusto kas ka unog pahuay da. Nganong, lo, nino. Nganong gitutukan mo ko ni mayo. Gusto kang makakwarta? Ha? Ansa naman sa imo ipabuhat na ko? Tubagas ako. Ganahan ka ba makakwarta? Natural. Pwes, makakwarta kag dako kung mutuman ka sa kung gustong mahitabo. Ansa may ipabuhat na ko? Kung binuang na, mahala ka, dili ko. Dili binuang no? Primero ray lisod ani. Ansa may trabaho, abi? Kung makasugod ka na ini, ingnan ako si Lucio nga dili ka na iapil og buhi nga tus karsada. Oh, ha? Oh, maerko na ka. Unya makakaon kag tarong sa imong trabaho. Ha? Tinuod? Laki! Sa tanaw na ko, no? Kaligo ragi ko ang nimo. Unya sinina gug tarong. Nindot kay katanaw anak. Unsa kanina trabaho gani? Ganahan balagi ka nga dili na maglisod-lisod og pangawat. Oh, good. Sige, balik. Okay. Very good. Bagay kini nimo kay gwapuhon ka nga pagkabata, Mark. Oh. Ug sa tanaw na ko, mas mutaas ka pag unya kung makapahuway ka nagtarong ug makakaon kag tarong. Hay, unsa na sa lagi imo nahunulan gani? Ay, di lang, boy. Ay, sa pagbiya ba? Sige, patriling ka. Boy, isa. Sige. Ay, sa pagbiya. Sige na. Isulti ko na ang imong trabahoon. Oh, trabahoon? Unsa man na? Call boy. Boy? Unsa man na? Ingon ka kay may kabuot na ka. Ug daghan kag nasayran. Unya call boy, wa ka may bag-on sana. Nagtanaw gani taon sa na. Kanang mulipay ra ka sa mga tiguwa nga babay. Ug usahay sa mga bayot. Bayot? Maglipay? Unsaon man? Hay! Inosente ka pa, gid, Mark. Gusto ka? Oh. Ako kang tudluan kung unsaon sa paglipay. Huh? Dali. Sunod na ako. Unsa man ta dinhi sa banyo, Ate Sweet? Nganong dinhi man ko nimo gida? Aron tudluan ka sa angayan nimong buhaton sa mga matrona o bayot. Ha? Basta, dili binuang ha? Dili laki. Bangag silong. Okay, oy, managpi man kagkamot. Anong imo man nang ablihan na nga akong short? Aron magsugod na tagleksyon. Anong ablihan man nimo akong short? Kay mo man imong buhaton unya. Og ilang buhaton sa diha nimo. Busa pasagdi ko sa akong buhaton, okay? Sige. Oy, may kaugmaon. Ay, ektabuni. Ektabuni pa. Dili ko. Okay, shit. Bangag sa ilong. Kasakit sa kung naungay mo kisikarat. Leche ka bata ka. Bastos ka. Manghikap kag bulog. Animal, balik dire. Sa primero na lagi lisod, ani, pero maanan ka raon niya. Hoy, Mark. Agay kasakit
Gagi ka na? Ya, na yung nung dito. Maluto para baka sudan din man ka. Dito, nag-CR ko. Yun sa, nag-usap ka siya, ha? Dito mo nagpaingon ito sweet. Ay, dito paingon sweet. Dito man paingon si sweet sa banyo. Gawin sa mo dito. Ha? Kita na mo ha. Sige, buhat niyo sweet dito, Mark, ha? Oo, may gisulti na siya nako. Kaha? Sa tanaw na ko ng sweet? Huh. Kaon rin pa na bisag unsa. Oh, kaon? Mura way pilion ba yan, ha? Kaya nga no? O sa gibote sweet mo ha, Mark? Nerusa? Nay, nganong mibangon maganay? Tingali malipong ka. Mark, tubagaon ako. Unsay gibot ni sweet di nimo? Unsay ang gipabuhat nimo ha, Mark? Sultihi ko! Kailangan dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Nanay Rusa. Tagsuwat Marites Parba Albores sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense. Recording editor Randy Tayan. Soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. It's in the stillness that you touch me and show me just how much you care. Ug mo to ka listeners, ang part 9 sa Nanay Rusa nya ugma ponte nga lips maka-upload ta sa part 10 no. Panikamutan mga bawi ta. Basig duha ka episode or 9 naman taro no. So basig maka-upload tag 10, 11, 12 basin. Nikamutan na ako mga listeners no kay para mahuman yung drama kay musugod na ta sa buak na salamin. Ako sa itong panikamutan mahuman day ang kuan ulimit ang ire kay para makuha-kuhaan ang labad sa kung okay labad gito edito na nindot kay drama ka listeners kanang ulimit ang ire no sa upa ka paminaw nasa tong John Kent Anota paminawan ninyo nindot kay na siya nga drama kay historical ba naa siya ay ang istorya mga gibase sa panghitabo sa panahong Rizal no sa unang panahon pas mga Kastila nga ningulipon diri sa Pilipinas yan ipaanto sa mga kabus nagdogdaog no muna nga nindot siyang drama ha thriller kay ba thrilling kay ba no kulbahinam sad no diya makakuan jud ba dahil pagtulunan mga listeners no muna ang ako jud tong humanon og edit kay para maka proceed po ta og laing drama mga listeners no salamat kay way ning comment dai salamat mo nga way ning comment nga i-upload na to itong nangayam ko sa inyo hang mga kung ano kung sa inyo ikasulti ba o mag-upload ba ta itong drama nga sa akong mga kamot may ning comment sa akong vlog sa niagi no, sa part 8 sa Nanay Rusa 8 lagi part 8 wow may ning comment so lipay ko kay di ko makaadayon o sa akong plano nga i-upload to no kaya naman ning request ato no naunan ako nga pagbigyan na ng kanaw itong mga request no? Pero ingon masad siya nga okay ra pero di pwede dol kay para di po ka makuan serious content ba di ka okay delikado serious content pamatayan siya nga okay ra pero dili dol nang salamat po ko kay winning comment no? Mangitar kung laing drama mga listeners nga ika-upload na to pohon mga listeners no ug mo to mga listeners thank you so much for watching for listening amping mo kanunay mga listeners God bless us all.